atong gisaulog karong adlaw ang piyesta sa pagkatao ni Saint John the Baptist. Makatandog kaayo ang giingon ni Propeta Isaias diri sa unang pagbasa. Akong basahon and feel it also. Gipili ako sa Ginoo didto pa sa tiyan sa akong inahan. Gihatagan ako niya sa akong ngalan. Gipanalipdan ako niya diya sa landong sa iyang kamot. Og nahitabo bigyud na sa ebanghelyo karon. Klaro kaayo ang pagpangga sa Dios sa mama ug papa ni Juan. Kay bisan tigulang na sila kaayo nga imposible na gyud untang magkaanak, gihatagan sila og anak. See, God really looks for ways just to make us feel that we are important. Gusto mo ebidensya pa gyud? Diri sa ebanghelyo, nakapangutana biya gyud ang mga silingan. Unsa kay kaugmaon aning bataan, no? So sila mismo, wala pud sila kabalo unsay future ni Juan. But by the fact nga kita sila sa nahitabo ni Zacarias ug ni Isabel, so kampante sila nga the Lord is with this child. Mao na unsay giingon sa ebanghelyo, nangalipay silang tanan. Mga igsuon, ingon ani unta ta mo tan-aw sa atong kinabuhi. Nga bisan kita daghan og mga pagsulay og mga problema, by the fact nga God is with us. Bisan wala pa ta kabalo unsay future nato, unsay mahitabo nato sa umaabot, God is with us. So angay tang magmalipayon, dili ta angay mabalaka. Maunang alang sa mga tao nga kusog kay moingon nga gipasagdan ko sa Ginoo, pait akong kinabuhi, walay klaro, ingani ko kay may pasila, narakos ubos. Mga igsuon, ikaw ray gaingon ana, wala na sa kasing-kasing sa Dios. Kita manggod pag abot sa problema, advance ta mag-isip. Now take note, ang pangalan baya nga John, nganong dili Zechariah Jr. ang gingalan, nganong John gyud? It's because John means God is gracious. Timan ina, isulti ni sa imong kaugalingon, God is gracious to me. So, pag abot sa problema, ayaw nang mag-advance mag-isip, ha? Okay?